Yes, hello mga kamag. Good morning, kamag anak, kamag sasaka. Sa pa yung ubang mga magday. Mag-uuma, magsasaka, magkakanta, mag-aaral. So, pakita na ko ninyo ang mga wa ko mag-expect nga ani kadaghan ang iyang bunga karon na hindi dili na siya cheryl o sa ba cheryl pa nga na niya, di ba? So natay 1 2 3 4 5 6 ka buok cheryl nga nagpakita. So na-amaze ko kay kana na dili na siya, dili man gud na ko permanente na nasubay. So karon ato lang siyang gisubay kay nagpakuan ko sa kuryente sa wire, mga poste akong pabaguan na poste kay patabang ko ni Yoyo kay kanang nagyan na. So kauban po dato si yan karon. Hi yan, say hi. Kanang tiktokers man po ni siya, ako siyang inan nga ako siyang i-record kay ako siyang i-upload para dugang sa akong mga followers nga maubo man daw siya. So na ha? Ano naman? Oo nya. Ako kay kana na ang ganahan lang ko ba nga na ay mga bago na akong makita. Ako siyang i-share sa uban. So na-amaze ko kay ako mag-expect nga akong hinluan rin ako mga nalibo na dari na adi ay mga kuan nag-cheryl na. So malipay pud ka kay bisan gikan na siyang gibagyo nalibon nahagbasa na tugkas nahinluan na pahinluan ni nako nila ni tiya ni Salome nya. Karon na pud ni nabalik nako og lili kay while ga kuan ko nilang si Yoyo gatagad ko aring ga tarong sa linya sa wire akong gihinluan kay sagot na pod wa naman ni maato sa ako ang baka. So sagot na nya wa ko magdahom nga gibukutan na siya og mga cover crops unya ako ang gili nako. So ako magdahom nga nana di siya dakang mga cereal. So, gamay pa siya nga punuan. Oh, it's so named cherry. Oh, so nice. Di ba, day? So, ako magdahom nga. Paano pa ni siya? Mga 4 feet lang. So, gikan sa Baguio, 2021, 22, mag 2 years. So, nakahima na po siya. Nakahatag na po siya og mga bagong bunga. Oh, mga cereal. Cereal nga na niya, day. So, mga kamag-uuma, kamag-aaral, parehaniyan yan, mga learner, mga kanang, mga sa new generation na learn siya na to karon nga. Mo ni siya na mo remind nako nga, mo ni cereal. Okay? Say malimot, malatigawang naman talagi. So, ana lang, share lang nako kung say ako ang na kitaan karon sa atong mini cacao Criollo Farm. So, sa pikas na po tayo red bud. Daghan siya buwak. So, kinahanglan siya tagag-atensyon mahinduan na gid siya kay kung dili mga daot ang padang iyang mga bunga kung dili na to kuan. This is also a cereal. What is that daw mga kamag? So, no, bata pa siya. Pila edad ni Buday? 8. You're 8 years old? And you know already how to do the TikTok? Yes. Yeah, sure. And she is also doing already the TikTok, but she said na ano daw siya, na van daw siya sa iyang TikTok. So, ko siyang giingnan nga. Yes. I can help her na kanang ma-develop ang iyang talent kay. Yes, say mom. See? You know how to dance and sing, right? Yes. See? English spoken siya mga kamag. So, kanang ako siyang giingnan nga i-develop ang iyang talent kay daghang mga bata karon nga nakwartahan, di ba? You know that? Yes. See? Then you have to continue what you are doing in the TikTok and maybe you can do the vlogging.
Mm. But say mom, ang di mo ni mama na, ang dili ka daw ko pwede. Dili daw pwede. You can do it and you know how to do that. Maybe somebody can help you about that to earn money, you know. Kadaghang mga bata nga makita nato karon sa social media nga gikuan siya nag TikToker na sila, vlogger na sila. Then na monetize na nila ang ilahang kuan, ang ilahang mga result sa ilang pagkugi. So depende na sa mindset. Mindset. Ina si mama ug si papa nga mama, papa, mindset. Basta di ka anha ta madato nga naa nimo. Oh, di ba may kamukanta, may kamusayaw. Di ba? So, sige lang kay pag naatay time, makasuroy ka pasuroyon ka ni lolo dire. Ha? Kay Idea. you don't have an idea? I will teach you to have an idea and we'll doing the same. So dali ra kay siya mo agree mga kamag. So dili na to siya lisod lisod nga tudloan kay very intelligent nga bata. So hopefully kanang ma-learn siya about the cacao growing and farming. Nato kay with highest ko. Oh, see, with highest honor. See, with highest honor daw siya. But then, you know, balitan ako sa inyo ha. 1/3 ko bayad ko. Oh, ang iyang mama siya ang siya ang naghatag na kog ideya sa una how to mold very nicely in tableya. Sa tudlay na si ate ko na katubang sa video. Kung sige daw gawa. Oh, really? Sige lang kay continue doing good in the school and hopefully kanang magbunga na siya. Daghan pa mga fruits of My aking classmate kay ko ano. It's so bad. why? Oh no. Let her be babae ba siya? Lalaki pwede pa babae. Oh, really? So you can be a good model for them. You will teach them and show them a very very good performance in the school. Sige lang kung bata. Ha? Mana? Thank you very many. Say bye-bye. Day, inasa sila, bye. Bye. Say thank you and bye. I will upload this in my YouTube channel.